Daghanang pwede mahimo, ilahanan ka na akong isip inyong gobernador. Ang akong pangandoy nga mailan ako dili lamang sa ka-gobernador nga daghan og naghimong kaayuhan, kundi ang gobernador nga makamao maminaw sa tingog ug panginahanglan sa katawan. Tingog sa mga bulanon, tulumanon nga gihanay sa kagamhanang probinsyal nga gipanguluhan ni Gobernador Arthur Yap. Tingog sa mga bulanon, maminaw sa tingog sa mga katawhan, atong hisgutan ang ilang mga lubugo aron matubag ang ilang mga panginahanglan. Tingog sa mga bulanon. Sir, may atong na picture. Hello, my friend. Kaya kantaw, kantak. Yang inyong kantaw, kantak ko. Kantak, sabihin ko. Hindi ito iito ka lang, programa sa gobernador, tawag na ito, tingog sa mga bulanon. Kung hindi gisahan sa gobernador sa iyong panumpa pa, na dili lang siya mailan ang gobernador na nilang nahimo, kundi gusto siya mailan ang gobernador na naminaw sa mga katawhan. Wala nga, mga siya na maminaw sa inyong mga ligo. Primero pa kami ligo, no? O niya, ka na primero, nagarapayan ka na. Isa may magpahaw ka niya. Kami po. Itaw. Ang mga tuntuan ang pailan na, natin mga kaubanan po sa Kapitolyo, na po mga programa na ilan ni Ibalo ko ninyo. Ay ang pagka-agriculture na taga-social welfare para ano yung mga pa-concerns ninyo, matubag po. No? Para nga nandan. Nakamo po, mahutanan ni Governor, si Governor po kusulti. And then tupagon, ay kamunta na ito, matubag ang inyong mga tingog. No? Kaminahon sa una na ito tupagon. So mo niya itong flow karon, pero ilata, and then storya ta, and then maghimamat balik, and then magpinabangan yung tanan. Okay? Once again, maibuntag ka na ito tanan. Okay, maayang ilang atong buntag, kinakatakaroon sa inyong lugar. Ako nag-ingon, nandag kayo ang atong langit, may hulga sa pagulan, nandag po kayo itong naong kalumurang nalipay, tagtanang nalipay, ba na? Huwag kaya po yung tingog, no? Nalipay ba tagtanang? Nalipay ta, kakaroon panahon na, buwaning atong landong governor para sa inyo. Ang atong kamanang provincial, duol yun ninyo para sa atong programa kalong nagtawag atong tingog sa mga bulano. Ini atong programa, ihanda gini, ibugda gini sa itong kamanang provincial, o sa itong landong governor, Governor Arthur Yap, para maminaw ang mga katawan. Kung sa inyong mga tingog, kung sa inyong mga yagon, karoon atong katabangan. Siya gusto maminaw yun, kung ano yun sa inyong lugar. So atong parabutong yung tataon, maabot ang itong landong gobernador para sa atong programa, tingog sa mga bulano. Sa di pa ito magsugod, atong nangiyon ang atong kapitan, si Kapitan Teodoro Palapo, para sa usang welcome address o pagpailaina po sa atong mga opisyalis karon. So, ito sa mas magpakpak para kay Kapitan Palapo. Eli, ano po kailangan mo ka? Uso ng English ba? Murag ako rin manahe, kumakapan po rin ng nani. Okay. Kay Babaw, huwag yung ka kuha sa kong bato. No? Nagpasalamat ko sa tanan, labi na sa itong kagagaho. Nga naagyod sila din ni atong barangay. O manghinaot ko ng
kausapa kahigayon, mga igod katawaran kanyang tanan. No? Sa tanan nga din mga kuha ni Gord, Sir, ilan ako sa kay Murag ang akong oras magdaling punta. O nga akong mga kauban, kay Kapitanis, o nga akong mga officials na din no, di na po na sa tagsaon. Kaya ka na nagkablo, laro tayo nagkagawa dire, kasula. Dahil kanyang tanan, mga pinalangga akong mga exam ni Miss Lapinig. O gatong i-welcome ang tanan nga nadini nga mahatag yun atong grasya. No, mauna natin ninyo sa unahan pa nga unsa may mga grasya nga nabihatag na nato ato ning dawaton sa atong kasing-kasing kaya ang Ginoo nagtanaw yun nato. No? Mauna magpasalamat tayo mga tahana mauni gigiyahan sa atong Ginoo. O magpasalamat ko kay dako ang ating board member sa Second Distrito, Ma'am France. Kasi, bago niya isa, proud kayo ang tanang nga taga-Lapinig President Garcia nga nagod tayo board member, wapa pag-yod kayo. No? Nga, daga pag-yod. Alang iba pag huna-huna kay ang iyang papa iso kayo. No? Pagkakapag-welcome ka, mga kapitan, sa Pitogo, sa Kining na nabotog ang pamanod. Ikisa ka mo sa nagapo. Kap Garcia Gapon, kuha ni board member. O kaniyang tanan, nagpasalamat yung kay Kudako, wagay kabutangan sa akong debate ron. Ako nang gihangon ninyo, aton silang i-welcome kung sabay akong gusto ng ipabot sa akong government, governor. No, andam siya maminaw. Ewa pa man siya din unya na, musulti pa mo kusunod. No? Unya na ko to. Pero atong nauna-naon, atong gobernador, no? Oh? Tingog sa mga bulano. Kung sa man yung gusto, ipabot na to sa atong gobernador, si Honorable Artia. Oh, pamakpak mo sa mga lugaran mo na yung kaluhon, yung pamakpak. Unya, ako pong gikuan, si Mayor Iping, mabuti atong yung mayor na pinangga po na ito kayo. No, mag-yoy, humana niya itong jeep. At pa, kung agad kayo mayor, grabe nilara niya itong barangay o nga itong mga tengko. Okay, di lang ka maglangaw kayo kaghan pagkawin mo sulte. Unya, na pa mga programa nga ilang iyag-yag yung panahon na. O kaniyong tanan, ako Usman, dagang salamat sa iyong pag-anhi. Maraming salamat, Kapitan Terry. Hindi lang po sa ano pagkat ko sa Kauluhan, ano may lecturer ba ninyo sila kung tinuod, pakpak ko na sa pakpak ko sa Kapitan kaniyong ba? Iyon kung ako mamulong ako. Tinuod ka, dahil ang pakpak kaniya, kalisisitig mo na mapakpak. Kalisisitig. Kapila lang mo kalima, tinuod mo ito. At palikon pakpak mo na ba? Kalisisitig. Mo kita tinuray katawa ta usmayan ka ito pagkakalaan ito so nga na ha kaya itong ipalila at mga bisita karon mga bisita na sunubuhan na ninyo at ang unang ipalila na yung kinakasang buhok ini siya mo itong hepe sa Provincial Agriculture Office at ang dawaton sa mas magpapak pila lari pabukas City ha huwag man na. Okay. Masulti na siya niya. Ang sunod na itong ipalaila na itong hepe sa Provincial Planning and Development Office. Pagpagano na siya planning ha. Kung plano mo siya nikit. Nikit yung family planning. Kung pamilya na siya, plano mo para sa itong pagparan. Kabatong sa Pasipagpak. City ha. Sorry dyan, Star. Star ko siya sa isang mga siya. Kung man magpag, wala rin kita. Ika na sa City. Kung tunuray, pinagpagpak. Sa City. Sa City na yung himmat at tulungan. Pagkawa. Okay? Ang sunod, yung babae, natanaw-tanaw siya, bringon itong palibig. Ay muna siya ihipin na to sa Bohol Environment and Management Office para sa kinayaan. Musulti po rin siya niya sa iyong mga programa para nato. Dawaton si Mas Magpakpak, Katakano, Disite. Nagawin tayo sa inyong mga kamata. Disite ha? Disite kapakpak na. Inuod mo, yung pakpak, disite na. Sunod,
Auban nga po ni Tony John Vistal sa PPO planning kung sa mga presidente sa mga kapulungan o mga empleyado sa Kapitolyo. Ha? Idok, Engineer Ronnie Punado. Kakato, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Okay. Very good. Very good, children. Yan na, inuuli, bakbak, disinte. Masimbahan sila, kalimbaran. Special na magkatawa. Sabi na ni Mamo, may kasi magkatawa. Ang katapusan, na natin muna siya, utante ni Kanao, umiya ko, nagpumapagpaks, ang atong Social Welfare and Development Officer sa Nalawigan sa Bohol, si Ma'am Mita Texon. Papak! 1, 2, 3. Hindi po rin 20, 30, maraming ko, hindi po siya bisisite. Umiya, dapat yung mga kaban ko. Ato balik ang pagkakan natin balik ng atong board member. Sa Segundo dito, Franz Garcia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mo yung na pagpak, no? Bisisite mo muna. Ang sunod, dapat yung kalina na ito, ang atong local government affairs. Asa na to? Si Alvin Briones. Asa na si Alvin? Alvin Briones. Ako Ano pala ito? Pagka si Alvin Briones. Problema sa barangay. Wala sa may pagkaan. Taon na. Okay. Si Kevin Camarero. Itong Big Boss Street. Asa na si Kevin? Itong i-career later on. So, karong bahina, ang atong gobernador na naman ito sa mainland at padunod ito din. So, sa tang kapaabutan, maminaw sa ta sa programa sa atong agrikultura. Adunay mga programa ng atong kamalang probinsya sa agrikultura para na ito para pagkalambo o pagkasenso sa atong piniguin. So, karong bahina, sa imong lari, no? Ato na wato sa mas pagpagpag ihapang sa iyang mensahe ito, Mr. Larry Amunas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Salamat kayo, Sir Tutse. Bajong punta. Papakan ito si Tutse. Kaya si City ko. Itkaw, atong VP sa Itkaw. Atong mga kapitanes, naghandamo ng tagsa-tagsaon na ito ng 17. Mahahuan itong kamot. Wala ba mag-dags-nags? So, tanang kapitan sa Pitugo, atong pagpakag 17. Naghanay, kaapot na na dito sa munisipyo. And of course, ang inyong kinagupahan nga anak sa Pitugo, atong bukal. At bang may opisina si board member, Franz Garcia. 7 na lang kadaghan naman ang ka-17. Akong counterpart sa Mabulis, Agriculture, pagpangkan itong 17. Uban yung mga kubanan sa local agriculture, ang atong kapitan, si Kapitan Turoy, Kap. And of course, ako mga kauban, napoy mga daan ni ron. Usmo na ko, maadyo ang puntak, Tagalapinig. Sir Tots, lisod ng lapinig kung pinsaan, sakit yung mong pinaakan. Mabaak mo? Bana, maakon. Jalibi, lapinig mo na, buyog mo na, halibi mo na, kanang putyukan mo na. Lahin ng lapinig kay gamay hawak, kalinis o lupot. Wala, makalit naglapot pa. Pero ang Tagalapinig, puro gwapo. Nanawag ko sa staff ni Mambuilis kahapon, si Rap. So, ingon ko, bay, doy, pwede ba tamnag lubi ang Lapinig? So, ingon siya, sir, pwede rin dito kay wapa mo ko. Karong first time ko nanonood dito rin, ang thinking sa Lapinig, gamay nga isla ba, dita, pareha sa Dasingin, ano mga gagmay nga isla nga, na usa ka bay, usaray portahan, tulo ka bay ba, usaray portahan sa likod. Kadaghan pag lantaw na ko speaker so dako man diay Lapinig. Gamahay ko sa una kay barkada may kayo ni Undong. Inyong best meal, Undong Abad. Sige dana to manubos Lapinig ba sakay na mo pambot. Mabaylit sa Lapinig ba? Sakay na mo pambot. Okay ra dito dapit. Abot ni tugas, ato dapita, bawon. Abot mi pamilihan na sa una sa baga matagbuhok. Karon ay buhok, wala na kay Jamo na musugot ni mo bujuro ni buwangan mo kadto. Jamo na magay buhok. So gapadami lupi karon ni kurtisi ko tayo ni ipeng asa dos kapitan na magkagawan. Mabuto karong hapon. Atong lubi nga gikan sa buhatan sa agriculture. Di mo hadlok atong lubihan kay kung mananggot mo anam des derap mananggot mo mahagbong mo di mo mapian kay maglingkod man lang mananggot. Baba kayo dire mo kita glubing lugbo. So angay-angaya lang to ninyo unya kaso
o makuangan padatag dugan. Pero kamo ni hakot gikan dito sa pikas. Kamo ni hakot. Muangay mo ba? Pero 2 ka tuig, 3 ka tuig, mamunga na lubiha. Mamunga basta di inyo itanong. Pero inyo nagabot sa lubi, ni batakon nga kanon ng butbot, di ka na mamunga. So, naghandagan to mga 300 ka buok, i-turnover na to ni kapitan na to. Sa asa lang ingon, umuangay pa mo mutanong mugdugan, daghan pa magpakanti, hindi mga kalimunan. Daghan pa kayo. So, maski barato ang lubi ron, kupras, tag 12 kilo, pero ang butong, mahal ng butong. Di ba? Nga sa Islam, mahal ang butong. Na ayaw maghadlok nga kawaton, kay magtanong na silingan, daghan ang tanong. Di ba mga kapitan, aron inigkawat, ay na paghihapon mamili. Ang problema lang kay, man, masukot na karoon kawaton kay, mamatay gitanong. Giubanan na to o liso sa utanon. Mga utanon, daghan to. Pagpaka na to sa bukod to, kay siya, gayon mo gapon, pili yun ito. Doon na po yung mga food trays na inyo po itong matanong. Dito lisod itanong ng mga putas kay nangka, nangka, avocado, karnaba. Di lisod ba? Kanang nangka laman. Tabra magtagsaray, laki aning kuhan, lapinig. Kaya kana ka mabay nga daghang nangka, kana mga anak laki, di ko kaingon. Tinuod na, dili. Ha? Dili, tinuod ay. Ingon dulu, di ko tinuod. Natin nangka atong ihatag karon totoo mga launa alas 2 si madam lang sa agriculture na pagitay kay after ani mo hindi na balik. So mga programa na to nga giplano sa atong halangdong gobernador for sunod buwan hangtod sa 2020 nakita na to nga ma-apply na to diri sa lungsod sa Pitugo naman ni mga kapitan uban kay banuon po gani o bato ni gawas na to malo tagalapinig ron ko imong hatagan. Jadi aron ni mga kapitan anis lain barrio. Lain kayo sinipatan na si madamo. Kini upawan ni ron tiwasan ni upaw ron. Para ni sa ano to ikaw to mayor ipeng ni Vice Mayor Mundo. Ang applicable na to dire sa inyong dagat ibalik na to ang pagpananom sa guso. Gatan na katanong mo guso sa una dire. Salamat. So ato to siya ibalik kaya ang problema lang nato sa guso atong tayma diundang ang buyer. Mahal na to nipi. Diundang ang buyer. Ada diha na to ko'y buyer, ang problema na to masakit na puno ay sa SBB ang atong guso. Motong murag nabugnaw ang ato ang mga mananumay sa guso. Karon ato nang ibalik, we will establish a nursery. Pag-istorya ko na may ipeng, kung asa na ito ibutang ang nursery sa guso, kaya ang problema na to sa pagpananom sa guso, mga kapitan, namin mga kapitan na tayo, ang source sa planting materials. Karon, lisod. No? Dahil kamay katanong sa talipon, di po na to mapada dire sa Pitugo, Oglay area, tungkol kay igo na po nila ang igtatanumay. So, unahon na to ang nursery sa guso. Pipila ka mga simana o buwan na anak itong nursery, ato na ipakatap ang ato ang mga mananumay sa guso. Pero before na to ipakatap ang pagtanong, ipaistorya na nato ninyo ang buyer. Araw ba kasi tanay ta? Ha? Diba? Kayo, nanagtadaghang itanong mo sa ako kay buyer. Kaya ito, wala masamot ka, upaw to. So, atong iplastada daan ang intiro ng value chain sa gusto. So, muna yung unang project na pwede na to na ma-implementar dire sa itong mga sa isla na to sa Lapining o sa lungsod na to sa Talibon. Ikaduha, kinsa pa na ay piskets na to aniron. Piskets. Nakalabayan ko dyan usa, kinsa mo na? Ma'am, kinsa mo na piskets na usa, ma'am? Sa Bifar na, model nga piskets sa Bifar. Unya, successful na, ma'am. Okay na. So, basin na hindi pangutana na to niya ni Governor, mahatagan po taga-locations, i-apil na o pangutana nga programa na to nga PISCAGES. Kaya kaibaw mo ta nga itong lalawigan sa Bohol, kung itong i-times ang tanang bulanon, 1.3 million na ta nga mga bulanon, siguro karon pa mo kaibaw na nga, matag bulanon, ang average sa ito nga mahurot nga isda sa matag to ay 38 kilos o tunga sa kilo, 38.5 ang itong mahurot nga isda. So, i-times sa ito na 1.3 million, at naghandagan. Bisag sa usang adlaw naman, 30
kinaghanan ng isda ang mahurot na to. Pero kung ato ang ibalansi, pila ang kuha na to ng mga isda sa Pulanon, dili ko maigo ang ato ang kuha ikumpara sa atong kaon. Pero okay rin siguro diri sa Pitugo, mga dami ng mga kapitan, murag nanubra siguro yung isda diri kay daplin mo dagat. Nanubra ba yung isda? Igo-igo lang. Kaya nanubra pa, magkakita ko tamig daghang binuwag na bakay, binuwag na mga isda na nga berplina. Muna ilhanan nga nanubra, o manimahong tinabaw na ng lugar. Pero paglapay na mga na, pero pa manimahong tinabaw. Manimahong mo ng adobong baboy. Sabot pa sabot, murag di pa gagawin daghan ng atong basubra sa isda. Atong panikamutan nga basubra, madungangan na to atong produksyon, pinagi sa fish cage, o ang ato ang pagpanugan sa atong pispan. Naghamot ang pispan diri sa talipon. Pila kay hektarya mo pispan diri sa Pitugo, ma'am? Naidita naman na, mga tanan na taon niya. Pila po potential area for expansion na to. Kaya itong i-maximize kada mga lugar na to nga pwede na to bahatagan o fingerlings gikan sa BIFAR o gikan sa buhatan na to sa agriculture. Ang ikatulong na itong project in partnership na to sa BIFAR, sa Bohol Environment Management Office, kining pagpananom sa mangrove. Nagkasuway naman siguro pananom sa mangrove sa BIFAR. Pila ilang bayad? 5. Tungki, no? 5 ilang ba? Sa tungki? Sa BIFAR? Kuda puno tong dos o mabuhi na? Gilamsam nila? So, ang ato ang himuon na to sa mangrove, kay base sa research, ang area karon nga way mangrove, mabirit sa ang fish production, gamay na, dili na maabot 1 kilo per square kilometer nga makuha kung way mangrove. Pero katong area nga naay mangrove, musaka siya og 7 kilo per kilometer ang makuha na to nga isda. So, ana lang na to, pasagdan lang na to, nga mutubo ang mangrove sa area. Ang ato lang ibantay kung mga kapitan, kato mga beach resort na to, di po na to patamlang mangrove. Kaya asa pa man tabaligo, na ang mga agyanan sa mga baruto, ato po itong ipasahi daan, i-spare kay di rin ba ito kayo nga barya na ang mangrove, mga bata mo tanong, baryan, isang asa na lang mo tanong, baryan, ang may tabo, nakpon mamputaan na sa BIFAR o sa lungsod o pagipto na to kung tinanong na. Dako na pong problema. So, ang importante lang nga, mali-out na to, asa na to ipamutang nga to mangrove. Muna ikatulong nga programa nga ipagkaraan karon sa ato ang Halangdong Gobernador. Mayong buntag ninyo, sir. Ang ako lang ipangutan na kay kami sa United Women's Association cooperative. Ako na. Oo, na. Ang amo, nag-meeting mi gabi, kay lunay among nasugdan ng fish pero failure yun, sir. Ay, kami kamaulagi o kung sa unang pagkuhan anak, kanang mo progress ng kami. Mana nga, ang among kikahil sa among gabi nang kuhan ka na ng maningkamot mi, nga na ay ahinsya nga makatabang na mo pag-assess kung unsa good pagpalambok sa maong fish kids. Una pa po yung assistance ba? Mamagat ko siya sa naman. Naghandag mahimo kay kuop man sila pagpakantos kapitana. Basta kooperatiba daghang kahimuan. Pwede na to ng fish cage, pwede na to tong sewage kapitan, pwede to mangrove. Tanan kamoy padalon sa mga programa na to na makaya ninyo. Dili na kada po mga programa nga lisod po ninyo himuon nga di po bias sa inyong grupo, di po na to ipadagay. Magamak na assessment. Asa man nara ang minoffice dito? Populasyon. Okay, kaya mag-coordinate ta ni municipal agriculturist, magpadatag tao para ma-assist na to. Unsay matabang na to. Kaya wata kayo dili ni fish cage. Usar ka tao na mga fish cage. Kaya kanang fish cage bantayan mo na. Puli-puli mo naghigda, kaya og di mo higdaan, ay mo silingan mo higda. Diyan mo na. Kids lay mamilin, wala fish. Wala fish. Kids na. So, ato lang nang i-assess. Napabila yung pukutan na, ingon si Sir Tots, usan na lang ko ron. Ari, malaman yung pukutan na kay mga kauban na ito na slipinig.
Kaya mo ko kabutan na ron. Sige. Wala, alam mo doon. Sir, magpumunta na ulit. Pagpaki na ganito ba? Salamat. Thank you very much, Larry. O niya, napaigayin na ito, mapakunta na sa gobyerno na ito. Kung nagkaya po sila, yung matabang ito ba. Ang sunod yung mahatag sa iyang mensahe, yung tamo o mga programa, ang atong hepe sa Provincial Bohol Environment and Management Office. Ang taga sa mas pagpagpag, kapit Calisa City, ha? At ang gano, 1, 2, 3, 4, pusok! Oh, very good. Thank you. Daghang salamat, Sir Tutsi. Tayong buntag na itong tanan. Murag, ganahan ko kay daghan kay mga babae. Oh. Lupig ang mga laki, no? Ang among opisina, ang Bohol Environment Management Office, nakaduhog na ba mo, ani? Nakaduhog na mo? Meron pa. Gani ang buntag, katong sumpay sa gisulti ni Sir Larry nga mananog og mangroves kay daghan pa kaitag lugar nga kuwangan pa og mga mangroves. So gihagit man ta sa atong gobernador nga mag-target tag tanom og 4 million ka mangroves kada tuig. Gani ang buntag, nagsugod na may og tanom dito sa Popo, dapit sa Pantalan. Nigabot mo dito sa Pantalan nasa right side na ang among nadala mangod nga mga materials kay kanang duha ra ka sako. So hinaot ta nga mapunan pa to nato og tanom dinhi sa atong isla kay kuan pa lang to kanang initial pa to sa napagpananom nato og mangroves. Nakibaw naman ta unsay ngano nga mananom ta unsay gamit sa mangroves kay ba ta? Ang isla sa nasingit sa Hitafe, dito po may naghimo po magiging ani sa maniling activity. Sila dito, daghan po kay sila dito og kanang mga mangroves. Mga daghan kay sila isda, daghan sila og kasag, daghan sila shrimps, daghan sila kay dito mga presko nga mga isda. Nya manghinaon po nga dinhi sa isla sa Pitogo, the same pod kay ang mga taga-tagbilaran kay dinhi man sila mangumpra sa inyong isla. So, kanang mangroves gawas nga breeding ground na siya sa ato mga isda ug sa ato mga kasag ug mga pasayan. Gawas pa na mo-absorb ko na siya sa carbon dioxide. Kaya ba naman tanong nga 4 times ang ato ang absorptive capacity sa ato mga kabakhawan. Mao nga mahimo atong i-protect ni sila dili nato sila putlon. Kay kung ma-expose pud ng kanang lapok ba sa ilaw. Kung ma-expose na siya kayo, wala na ang punuan kaya ito nang iputol, ang carbon dioxide na nasa ilaw niya nag-store. Kuhaan na siya, sana ma-expose mo, sana, alis ngaw, balik ka po na siya sa atong atmosphere. So, yun ang ka-importante ang ato ang mga kabakhawan o mga lain binisero, mangrove sa kay bakhaw, no? Pero ang mangrove sa Bohol daghan ni klase, dili kay kanarang tungki. Lain-lain ang klase nga ato ang naay bungalon, naay sa panauban basta naay sobra 30 ka buok ka different species of mangroves na ata sa Bohol. Lain-lain na silang mga kanang benefits o uses. Naay para sa mo-protect na to from storm surge, itong nagapupunuan mga bungalon, mo na ipadagang na to mga dagkong bawod kay likon man na siya nakahoy, niya dako o punuan. Sa atong mga barangay officials dinhi sa barangay Lapinig, sa atong mga katauhan, mga kaigsuonan, mga bata ug mga tigulang, matambok ug mga niwang, may ngipon ug walay bangan, maayong buntag. Kanindos pahiyong kaninyong tanan, no? Nindot kayo ang inyong isla, no? Nindot kayo lahi sa ubang mga isla na among nabisitahan tungod kay ang inyong lahi hinlo. Pagpaki ang inyong kaugalingon. Karon na bang bulana kay Coastal Month, Environment Month. So kung hinlo ta katong ingon ni Ma'am Tata sa atong environment. September 21, mo na pagpangilo, Coastal Clean Up Day. So, nindot kaayo nga inyong yung ipabilin
ang kahilo sa inyong isla. Lahi sa ubang isla, nga inigtunggo, ang mutagbo nimo, mu-welcome nimo, ang basura. Diba? Pero dinhi, ang welcome nato, ang inyong mga dagway nga mapahiyumon o mainiton nga pagdawat sa bisita. Pero anay gid kaayo. Salamat yun. Dili ni siya kanang ulog-ulog nga bula-bula, no? Tinun-anay yun from the heart, kinasing-kasing nga pagdayig sa inyo dinhi, sa inyong pagmintinar sa kahilo sa inyong palibot. Kita raman po'y madaot, di ba? Kundi nato mapabilin nga hilo nga atong palibot. Ang buhatan namo sa Provincial Social Welfare and Development, aduna mi nagakalain-lain nga serbisyo. Gikan sa bata hangtod sa tigulang. Pero sahi kami sa provincial government sa amo ning counterpart ang atong Municipal Social Welfare and Development. Ga-assist mi sa mga local government units diha sa among counterpart nga MSWDO. Kaila mo ni Ma'am Liliano? Kaila mo. Naay problema bahin sa bata, bahin sa mga issue sa mga panginahanglan sa mga tigulang, naa ato dangog sa atong MSWDO. Ang atong buhatan, doon namin mga pasilidad nga naghatag og pangatiman sa mga kabataan. Mao na nga naman jud tay panuntihon sa atong administrasyon karon. Art Cares. No? Art Toria, no? Rene Lampagos Team Cares. Yun ana sila kama kanang inampingon o nagaatiman sa atong mga kabataan. Doon na tayo pasilidad sa Bohol Crisis Intervention Center. Dili na ninyo makita din sa inyohang lungsod tungod kay ang atong buhatan, doon na may BCIC. Kana mo'y tigdawat o tigatiman sa mga bata nga giamong-amungan. Okay. Sad kayo atong mga dagway, no? Naa pa di ay mga paghitabo sa ubang dapit nga to diri sa Bohol nga dunay mga bata na biktima sa pagtinawdamo, pagdagma, labi ng pagpanlugos. Doon po'y mga asawa nga gipulata. Mo na nga mga asawa nga di nakaagwanta at dagan ipahiluna sa atong Municipal Social Welfare Officer ilang i-refer para adto mo pahuway, maghuna-huna, kung unsay desisyon, hatagan namo sa mga serbisyo sama sa counseling, mga therapeutic activities, adto ang mga babayi, no? Nga, buot na yun, mubiya sa relasyon nga abusado kahitang isip banag asawa. So, naatay center o pasilidad nga mo sa pupo nini. Natay ginaingon, Art Cares. Ano sa to? Ayaw mo kalimot, anak, ha? Gawas niya na, padayon ang atong pag-atiman sa mga children with disabilities. Ang atong kabataan, dunay mga serbisyo para sa mga nagpangedad o 14 anyos paubos. Doon tayo stimulation and therapeutic activity center dito sa Tagbilaran. Ang mga bata nga dunay diferensya sa ilang panglawas, dunay diferensya sa ilang panisip o panguna-una, minus ang ilang abilidad sa pag-develop, no? Dunay learning disability, mga autism, doon na tayo mga serbisyo gihatag sa atong center. Mo na nga dinhi sa Bohol, atong doon na tayo mga satellite centers like in Ubay, Batuan, Tubigon, Hagna, gi-extend ang atong mga serbisyo for the children with disabilities. Nag-hire ang atong provincial government o physical therapist para maatiman ang ilahang panglawas, special education teachers, pet teacher, para ma-develop ilang language competency. Ang sunod, nga muhatag sa iyang mensahe, mga biyabi nito karon, i-introduce mo sa atong gobernador, kaya ito sa masipag pakpak, ang atong inilanggang mayor,
sa atong lungsod sa Pitugo, Carlos P. Garcia, nga si Mas Pagpagpag, Mayor Iting Isabela. Mayor? Daghang salamat. Mga pinalangga na kong katawan sa lungsod sa President Garcia, labi na sa barangay sa Lapinig, maayong buntag. Yung mga antulihaw ni Reo. Salamat nga niya mo karong buntaga, bisag ubo ra kayong impormasyon nga itong ipaabot. Sigurado mo pag umungarigod mo kay na may grasya ipanghatag atong probinsya sa Bohol. Pagpakan na ito ang probinsya sa Bohol. Ang akong pagtahog sa atong pinalanggang kapitan, kuyog sa iyang mga barangay officials, Kapitan Junko Palabo, pagpakan na ito. Labi na kay limpyo kayo ang ilang barangay, no? In behalf of the local government of President Carlos P. Garcia or ang Isla de Pitugo, akong kasing-kasing na pagdawat sa atong mga bisita karong buntaga, kuyugan sa atong bisimayor o atong sangguniang bayan members, labi na sa atong mga ABC President, labi na sa atong ABC President o sa iyang mga kasakupan, 23 yun yung kagapila na karong adlaw, kay basit kung na sila yung madaog ulit, murag karton na yun ang inyo. Pagpakan na to ang atong liga ng mga barangay. Karong buntaga, nalipay yun ko kay gibisita ta sa atong pinalanggang gobernador. Naging pinili ay daghang mingon ako, ngano ko nung sukwahi ko sa ubang mga lideres, ngano ko nung lahi akong gobernador sa gobernador sa mga kapitanes. O niya karong buntaga, simple lamang akong tubag. Sama sa iyang tagline, buhat pasultihon karong buntaga, makita na nato niya siya karon para ipakita ang atong iyang pagpanggap kanato tanan. Pagpaka na to atong sugaton, Governor Art Siya, mga kaigsunan. Di asad karon ang atong board member, atong anak sa atong lungsod, board member Franz Garcia, pagpaka na to, mga kaigsunan. O niya, di na nakot sa tagsaan ang atong mga department head sa atong probinsya sa Bohol, na ilahan naman ninyo, pakpakan na to, mga kaigsunan. Daghan pa akong istorya, pero naglimpong ko kayo, nagdali na ba ni Sigong? So ako na lang i-shortcut. Kay welcome address magkuning ako, dublihon na lang yun po ako sa pagpasalamat. Kay sultihan mo na ko, mga kaigsunan. Karon lang daan si manahuna, ikapanghambog na kong isulti sa mga kapitanes. Nga gibalik ni Governor Art o gibutangan pag yun ang bagong equipment para sa atong bagong sports complex. Pakpakan na to si Governor Art niya. Dali na kaya yun. Umingon pag yun siya. I-request lang, Mayor, o kinsay mga kapitan, kay pabuldos na ko nilang bahay. Labi na sa wak, may butar na ko naging eleksyon. Kurang mahurot, maribuldos ko. Pero nasayod ko, nga kining akong mga pinalanggang lideres, naglantaw ni sa kayuhan sa ilang barangay. Og sultihan mo na ko, isip inyong amahan, ang atong development sa lungsod, nakasalalay sa mga vision sa atong pinalanggang gobernador, kay parehas migmigi panglantaw. Sultihan mo na ko, pribilehiyo na ko, isip ko sa kamayon, nga gitagaan ko niya gigayon, ipresentar o unsay plano para sa atong lungsod. Og nalipay po ko with our new balik naman ng atong BC Mayor nga iya kong gikuyugan para sa atong mga tourism vision para sa atong lungsod. Dinhi sa barangay sa Lapinig, sultihan mo na ko, kini may usa sa atong highlight sa atong lungsod. Munang i-maintain kanunay ang atong kalimpihon sa atong pinalanggang barangay. I-maintain ang atong kanunay award. Kita mo ay first sa Region 7 sa malinis at masaganang karagatan. Pakpakan na to ang atong pinalanggang lungsod. Daghan pa kayo mga nindot nga planong programa. Pero kana makapot na nato o kita magpabilin sa magpanahiusa. Magpabilin ang atong panahiusa. Magpabilin ang atong kakugihan, mga lideres, o dumag nga pag-ampo para sa kalambuan sa atong lungsod. Di na nakataghanon, kay niya pa isulti si Governor Art na to. Og nasayod ko, nga sa puhon, sa iyang pagbalik dinhi, niya pa siya dadon nga mga kaayuhan sa atong lungsod. Mabuhay ang probinsya sa Bohol, mabuhay ang lungsod sa President Garcia. Daghang salamat og may buntag kanatong tanan. Natang sa paskang bakbak, ang atong halang ng Governor. Governor, Actor, si, ya, pagkakato.
Adyong buntag kaninyong tanan. Salamat sa inyong mainito na pagkawat na ako. Kawat na ako ni Mayor Iping, sa may Vice Mayor Dong, at mga kapitan na sila dire, ang provincial government po na sila dire. Good kay ang gusto na ako, akong saad, kaya akong nangampanya ako. Kung ako taga ninyo kahigayunan ng asod sa katundanan, inikamot ko at tagpon ang mga proyekto sa gobyerno sa inyong mga barangay. Isang taon ko nakabisita din at ang pangampanya, naningkamot ko ang mga makabisita din sa Uspi Garcia. Kung gusto na akong magpasalamat ninyong tanan, tungod kay ni Daog ko. Daog ko sa aging pinili ay diri sa Carlos P. Garcia. Dakong tabang sa akong kadaugan ang tabang na inyong gihatag na ako. Mao nga karon basin ako naman ang paus ninyong tanan. Ha? So karon kahibaw nato na bisan pa ang atong plano para sa probinsya, ipadako pa ang atong ekonomiya sa turismo. Samtang dito sa Southern Bohol, mga area, mga lungsod na duol sa airport, ha? Bisan pa ang plano nato dito, padako ang atong ekonomiya sa turismo, kahibaw nako na sa Northern Bohol, daghan sa atong mga kaigsuunan ang naglisod karon. Ha? Napatay mga 2 to 300,000 na mga kaigsuunan nga listed na poverty. Mao nga na sila nagpabilin sa kalisdanan. Atong mga mananagatog ang atong mga mag-uuma. Mao nga kami pinaagi sa request ni Mayor natay municipal MSWDO ang atong Municipal Social Welfare Office kay po nato nga na mga pipila ka mga pamilya diri nga mas namin nahanglan sa atong tabang. Mao nga sila ang atong gi-prioritize. Natay listahan sa mga pamilya na atong tagaan og tabang nga nigikan sa Department of Social Welfare and Development. Sugato nato sa masikap. Kung napay additional listing si Mayor sa mga pipila ka pamilya na wa sila ng lista, so why problema? Mabalik mi, ganato sila ng additional food pack sa pipila ka mga pamilya nga nanginahanglan. Pero kaybaw naman nato, ha? Hinaot ko dito maglain ang mga di matagaan, ha? Dito malay, kung kaybaw naman nato nga na pipila ka pamilya nga mas nanginahanglan sa tabang, ha? Ha? Ito magluod, di pwede, doon ng Christmas. Ha? Doon ng Christmas. Pero, para sa uban, natay mga cocoa seedlings na moabot karong hapuna, i-distribute ninyong tanan. Na yung mga binhi para sa hybrid dwarf coconut seedlings na ihatag ninyo. Na yung mga binhi na mga fruit trees, o na yung mga vegetable seeds na ihatag ninyong tanan. Moabot this afternoon. Ha? So magpaabot na sa mga tabang. Oh, maningkamot ko na mga makabaw sa mga pamilya na wala tagaan ng food packs. Kaybaw na ako na nangayon pa muna mga livelihood support, especially sa mga kababainhan. May problema naman, usabit ra ka muna mga request ni Mayor Iping, kami na ang mag-food ng ninyo. Livelihood, pump water system food, kaybaw na ako. So mag-istorya, Mayor, kung saan tagaan ka muna kasulbaran sa potable water system. Kung dili naman water system, bisan pa water collection, mga tangke. Mayor, posible mo palit na rata ng mga water tanks, mo distribute na ng mga water tanks, rain harvesting, para makatabang ta, i-cluster na mga panginahanglan. Bisan pa sa mga kapitan, ang priority nato sa provincial government karon ha, ang priority nato, number 1, tourism. Okay, tourism. Dakong kalipay na ako, ang gibalita ni Mayor Iping na ako na mangita siya ng 7 tourism sites diri sa Pitogo para atong ma-develop. So, development of tourism sites. Pero kahibaw po nato na daghan po sa atong mga kaigsuunan nang hinahanglan sa mga issue ng medical assistance, panambal, tubig, agricultural support. Ini po ang mga programa na tagahapon nato ng assistance. Bawa kung mangayo ka mo ng mga projects gikan sa provincial government, akong i-prioritize ang tubig. O naka mo mga hangit, kabahin sa water,
potable water systems na ang i-prioritize ninyo. Prioritize ninyo ang water system. Dakong kalipay na ako na si Board Member Franz Garcia ng 2nd District, Board Member nato, ug anak sa Pitogo, sugat sa masipang pakpak. Taga-tugas din. Siya ang atong katambayayong sa Sangguniang Panlalawigan. Tabang siya sa pagpondo sa mga proyekto sa gobernador. Ang priority nato karon sa mga barangay, tabang sa agrikultura o tabang sa mga issue ng mga panubig. So kung na mga request ng mga barangay captain, prioritize your request for water. Then number 2, nag-istorya namin ni Mayor Iping, ang additional construction and repair sa inyong mga farm-to-market roads. Na naman ang equipment ng probinsya. Na naman ang equipment ng probinsya. Bawa samtang na mag-schedule na kamo kung kano sa bisita ang equipment ninyo. Bahin-bahin, i-divide ang panahon sa mga equipment para makatabang sa mga barangay ninyo. Then karon po, mo-distribute mi ng MDR. Ang MDR, nabayaran na ng probinsya para sa mga barangay officials ang inyong MDR para maka-access ka mo sa universal healthcare. Pero ako pong i-prioritize ang repair sa mga hospital. Ang inyong hospital dili matagaan ng additional equipment karon, X-ray, mga kung unsa-unsa mga equipment, bisan pa ambulansya. Ibaw na akong nalisod din, you are an island, isolated mo. So, mao nga, priority na ako ang repair o renovation ng inyong hospital. Ang total budget na to, i-appeal na ako sa budget sa October sa Sangguniang Panlalawigan, 500 million para sa naku ang mga hospital na to. Our 10 provincial hospitals will receive 500 million in renovation. Tungkol kay kaibaw na to, why problema na? Mga issue ng ekonomiya, pagpatagong sa ekonomiya, yes, that's well and good. Pero kadaghanan sa mga katawhan, hindi naman sila makasabot sa anong mga issue. Ang importante sa atong mga katawhan, tabang sa tubig, agrikultura, panambal nila, presyo, galastuhon sa pagkaon. Mga sa atong mga agricultural areas, anong akong tagaan ng prioritization. Pero for Pitogo, ang tabang na ako karon, samtang naa ang equipment, schedule na kamo. Schedule na ninyo kung paano sa mabisita ang equipment ninyo. Kasagdan na ako. Maybe 1 year na to. We divide. Let's see what we can do in 1 year. Let's fix all the barangay roads na pwede na itong tagahan. Attention, pagtagad ang mga barangay roads. And then tubig. Tubig na. So, pagsabit na ako ng mga sabit ko ng mga request ninyo. Ako, nakabisita na ako ng Pitogo karon as governor. Mao nga, ang next bisita ninyo, kamo na ang wanto sa Kapitolyo. Kamo, mubisita na ako dito sa inyong mga request. Atong i-award ang mga check-in check-in ninyo, mga request ninyo. O mga kapitan, salamat ko ninyo sa tabang, sa niagang piniliay. So, uba na ta, Okay ba? Uba na ba ta? Gusto na akong utubag mo, mana ang mga tao. Okay na ta, birusan na ta, pagtinabangay na ta. Okay, sigurado Bantay mo. Bantay mo. Pag-abot sa tumoy, Kamu, Pero sa Tinodra, tako ang atong utang kamuguton sa mga katawhan. Sa CPG, nakatabang mo sa akong kadaugan sa Tinodra. Dakong garbo na ako. Pinaagi sa tabang nilang tanan. So karon ang hinaw ko na ako naman makabawas nito sa Tinodra. I want to do a good job para nilang tanan. Ang hinaw ko na makabawas ko nilang tanan. Sarang ako hawin ninyo. Kamay ka pasensya na. Huwag kayo naningkam. Dili naman ang tanan. Pwedeng tagaan o kasulbaran ng gobernador. Dili ang tanan. Why power? Ang hinaot ko na at least, mabati ninyo ba? Makita ninyo na ningkamot ang gobernador para ninyo. Hindi naman sincero ang gobernador. Nga naman mo anhi sa isla ninyo, magpakita. Ianhi ko para
hinaw ko na babati ninyong tanan na importante kamo sa provincial government. Mao nga, ang entero provincial government na nga. Ang head ng atong planning, ang tibuok planning na. Importante na ang planning head na siya diri para makita niya ang mga panginahanglan ninyo maapil sa provincial development plan. Si Attorney Vistal na si Attorney John Vistal. Kulitaw pa ni. Kulitaw pa ni. Mao nga kung ako ninyo, mangita. Tabangan nato. Pag magpakasal yan ng taga Carlos P. Garcia, okay na. Sigurado maapil na kamo sa mga plano. Then sa social welfare namo, sa probinsya, sa social welfare, ang head ng total social welfare sa probinsya, napod si Mita Texon, sugato sa Masibang Pakpak. Ang niatiman sa atong kinaiyahan, environment, ang atong Secretary of Environment diri sa Bohol, way lain kung dili si Tatagano. Napod si Tatagano. Ang niatiman nato sa isyu sa mga panglawas, ang doktor nato, si Dr. Yu Lopez napod diri. Doc, did you discuss with them na ang renovation ng ospital nila? Unya, pwede ka mo mangutana ni Dr. Yu. Kinsa ba si Tutsi napod? Ang head ng media nato. Sila ang mga member sa departments ng provincial government. Mao nga, kaming tanan ni Anhimi. Para mangita, makasinati ninyong tanan. Makita na mga problema ninyo para among maiapil sa mga programa ng provincial government. Mao nga, hangyuran ako ninyo, pasensya, naanasigop, at least nakita na niya, line up na mga development projects para namo, pakita na ang government sa CPG. Kung hangyoran ako ninyo, pwede ba magtinabangay ta? Kanunay maghiusa ta. Iampo ang inyong gobernador. Kanunay, tinabangay sa provincial government. Ayaw kawa. Kanunay nasa akong giliran. At di na ako isulti ninyo. Pwede ba ihalan na rin pinaagi sa usa ka kanta? Pwede ba? Kanta na rin. Tungkol kayo, eleksyon, wala naman ko nakakanta din rin. Wala ko nakasulti din. Pwede ba? Halit na ako isa kakanta ninyo. Pwede. Halit na isa. Ilumang tanan, seryoso. Ako si Lucia Ocon,
President Carlos P. Garcia. Inhera. Ini salah pilih. Sa President Garcia. Ang among problema sa among barangay o kining bahin sa livelihood. Ang usang yun kining usa nga kining mga padagatan usa kining mga pukot o katong sa unahan nga gisgutan kanina ni ma'am nga bahin sa katubitang kawayan usa sadto para gito sa mga kababayan gusto mi ato nga makamaon mi ato gud kani kay wa man lagi mi tudlo ako katong bahin sa kawayan nga go yang gisgutan kanina nga dako kayo po to og usa sa punto na mo makahatag diri sa among barangay livelihood kay kadaghanan na mo kababayan kadaghanan na mo diri gud sa unang panahon panig ang among pangita diri niya usa sa pud nang banig sa unang panahon gani karon ang kanang himuon bitong bag nga pag-export man gani na nya dako may nagtinguhan yun ma'am yang pangutana lang kay wa gyud koy nagtudlo na mo kay na pabaya koy maggamay balay diri usa sana na apoy kuwayan diri nya na kuan ko ni ma'am basa diskutan niya na ba may kuwayan dinhi nya na dako ko kuno na nga ito kabang kanang himuon yang amakan nya kanang paypay usa kaya naalay mo tulo na muna ng kuan na usa yun na nga sa mga kababayan doon kadaghanan na ko dili wala po may mga trabaho kaysa una na kain ni atong lumron nya karon hita maglumron gamay na lang pud na mo mahimo nya usa sa po ng piskits sir dami mo may piskits diha usa sa po na sa mga katawhan makatabang po na sewage food kay kanang sewage food sir mahimo ba yan ang isod kuan mo kanang amakan sa kawayan mo lagi po na sir ang kawag kanang usa sa po na nga makahatag po na namo o kalambuan sa among barangay o nalalanggoy mo tre na mo Tanaw, ang anang mga amakan, kung inyong pakatunan ang paghimo, pwede po natong himo ng mga fish cages. No, tanawa, ang ana. Ipalit pa ninyo, gikan pa sa ubay. Sus Marios. Pero na naman kung mga bangko, na kami mga kawayan doon. Okay. Yes, yung espasyo, kung na ka may espasyo, kung na ka may training area, may problema magpadami ng sir, kay mamay lang doon niya, dako po, pwede na po siguro may diri may pa-training din kapita. Pa-training na diri. So, kailangan makatunan ninyo ang anang style fish cages para atong i-distribute sa atong mga mananagat na atay additional fish cages. Ang mga amakon po, makatunan po nato, then, we can produce para sa kaugalingon. Alright. Okay, ma'am. Approve, ma'am. Approve. So, ang magpaabot na ko sa resolution kika ni Kapitan o ni Mayor. And then, magpadata ng mga trainers diri para makatabang ta sa mga kababaihan. Welcome din, ma'am. Okay, go. Timeline. Importante, timeline. Ikaw ba? 3rd week of October. Ma'am, 3rd week of October. So, naana. Si Kapitan Rob. Ma'am, kung dili mahita po, kung dili mahita po, sana itatagalog. Dili ako, siyang pasulong, dili ako. Siya man ang mitubag na 3rd week of October. Picture yan. Dagway. Himuong tarpulin ang nagsaad. Ini ang nagsa-dili. So, si Kapitan Rob may mga pangutana. Agom, may bitag. Mangutana lang tako kanina during bintol ba?
kung doon ingon sila nga kuan kuno. Pero ang mga isda nga gagmay, unya kanang mga lambay nga gagmay, mao na nga dinhi krisis na kayong lambay tungod aning mga hitabo makuha ang gagmay isda. Wa ba kay kanang kamagi anagog nga makuha na sila. Kung sa utok lagi, dapat siguro dagkong kuan, dagkong pukot kay para sa bintol sa kadagan ka nagreklamo, yung magagmay isda, mga lambay. Ini si Larry Pamugas. Siya ang atong Secretary of Agriculture diri sa lalawigan sa Bohol. Pinagwakuha ko pa mo. Ulitaw usahay. Pero makatabang nato. Tabang nato. Si Larry ang magpasabot nato sa issue. Balik ko pasabot. Kaning bintol ba, mo ni nakita na ito, madaghan nga ito dire. Kaya mukita mo ni. Mukita mo na nagagama o diferensya gamay na ito, gangong ito sa una, gangong. Legal ni siya nga, mabutang mga mga artificial ani sa dagat, karilaw. Artificial ang mga sanga, mga dahon sulukay, di ba? Mabutang dito, aron puyan sa isda nga, nagko, sa dipsig. Legal na siya kay waman ni nga supak nga pokot nga gagmay, naghilo. Ang ato lani ka is ang kontrol ni local government go mga dili na to ipadaghan kay maglisod man po takagi ang nagdaghan area nga naggabaan ni nga bintol mo nga ang kontrol ni gyud damo po nagatong lang mayon legend man yun sa pag-conserve sa isda sa tibuok tibuok Pilipinas doon outstanding man gihimo ni Mayor Iping. So ang problema nila doon yung bintol ko doon Mayor ang bintol. So siguro i-minimize na to ang sa kasar mo na makita na to ang bintol. Pero sa legal side legality sa bintol legal siya. Wa jud mo illegal nga gisupat niya. Pero sa tinudra, kamo mag-istorya ni Mayor, pwede naman maghimo ka muna ang resolution diri sa barangay. Kasagdan pa ninyo. Musubot pa. Mas maayo na grow out ang atong concentration. Conserve ang fishery sa mga gamay-gamay. Mga gamay-gamay na isda, i-conserve natin. Mag-invest na sa grow out. Matabang sa grow out. Ang anong mga practice kailangan na stop na. Matabang ko sa lain mga livelihood. Daghan po yung reklamo po nagawa sa mga managat ito sa litas. Na ang bintol mo no, kuha lagi, nadagay sila, pero gagmay man kuha. May mga lambay na gagmay mo na. Di good, ang tanan ng mga lambay, wala yung kuha. Muna, ningko na po ko sa ning reklamo na po ko. Muna nga, ako lang pong itagaan at itaga. Okay, thank you. Tabang na ako kapitan sa laing ng mga grow out fish cages sa anak. Pero i-control lang ang mga dito. Pinanglan i-control. Local resources. Last na tingog ni Flora. Doon na rin mo siguro. Lord, ma'am, mukanta ka. Hello, may buntag, nasuntanan. Go, may buntag. Akong i-suggest ko, kaning among paadili sa barangay kinahanglan butangan o tangke para may recollection dito na may tubig na mo dire. Pero di may kabot sa lawis kay prokuno mami lawis migo pero wa may tubig ning agas tong sa adlaw. Ang kami dito arang luya. May lang ni. Wa ko kay balo kung sa kada ko din he. Ako gusto kani din among kuan record butangan jud ni o kanang tangke nga dako kay ako jud dako ni kay cover sayang kay makuan. So dako tabang kay labi na nga huwaw niya mo gyud usahay nga nagpadlong mo nga nay mga ibon kana bitong kuan tan pati akong gipadako kay tabang ng tubig na mo wa may tabi to na may tabi parat nya usaon man na oo di akong gikuan nga ipadako jud na di na pwede kay akong gipamagi sa among kapitan kay lisod makatulog kadlong putahan ko among silingan ko so nadako kay tabang so kami maglaway mis tubig din Kaya na unay tabay do ka buki agim nagmakina pero wa ko di mi katubig do kay magtuig na siguro kami katubigan. Sayang lang na mo ba linya-linya sa tubig. Ang akong gihan niyo tubig yon importante usa ko man bugas.
Amo kilawon gaway tubig dagat. Bahala na kay aron makatanong mi, makabisbis mi. Mo kini usa ang gipakita tubig aron scattered na kung say kinahanglan na dire kay tanan tubig yun kinahanglan. O di ba? Ako sa mo sa isad ko nga kinahanglan sad na tuy cage na mo dire sa dito sa Lawis kay fish cage kay kinahanglan tabang na mo kay wa mi kay mga pakita o pumipukot. So, ang ako na lang, pinans na dako ng kapitan ng panglapu-lapu na may buyer sa lapu-lapu, wa may ikapinans. Muna nga gusto ng ko. Bisag sa mga lalaki lang na ako yung gadget sa una na, manggod na, pero yaan na mong tungod. Huwag maayong kuhan. O, pugapo. Kaya sa una, nagkuhin ko pugapo. Ako may nagkuhan sa una diya. Unya, nawa na kay wa may maayong kuhan, wa may maayong grupo. Kami gisuldoan mo, ako na bisiris na titandang banunggan, ako nang muna yung monitoring. O pwede, kay naama pa na, pisto pa man na. Kay naibayar ang ng pugapo, 3 months doon na. Muna ako may pangitan, sige pa may tutuloy ang pugapo, dako kay nagtabang, kay atong iruling ba, kinsay gusto mong magbantay. O pwede po, basta ako, mabantay ko, basta pula ko. Di lang ko anang bangos kay mo, di ko itay paana. Yan, kinangang ligda ko, kuan kapital so mangita yung tag maayo ba na may daghan din mga kamao yun di lang sa ligan ng mga lambay kay uban namang gupukor ang uban na may pukor so makatabang gyapon na pila ka kilo daghan na super pa ako 3 months na go kay nanginanglan ako nagsitawag ako na wala ko ipinans na lisod ako pinas na buntag ni bagay ko gusto ko mabalik sa pili ako lang ipakuha niyo sige. Maraming salamat kayo. Ang tubig yung importante sa akin. Sige. Salamat kayo. May buksan ako. Approve. Tas-on pa ang diskurso. Tubig. Panginabuhi. Ha? May problema. Approve na. Basta mukantara ka. Pwede ba? Ha? Hindi mukanta sa'yo, pwede ba? Si mama sa'yo, mukanta ko. Banan ka. Okay, no, may problema. Kina-importante yan. Hindi na kinahanglan na tason-tason pa ang diskusyon. Na ngayon, tao sa tubig. Ha? Ingon nila, di ba? Water is life. Life is water. May problema kung yung hangyo, tubig. Problema. I-approve natin. May problema sa tubig. So, kinsang akong action officer, bili. Tubig. Murag 1,000 liter capacity. Sa kinuha ito. Ako, 1,000 liter capacity. Ha? Okay, wala. Okay, so, nagpapasalamat din yung tanan. Ha? Hindi naman po pasabot na hindi na ninyo makita. Kasi may pangabo ko sagot. Anong paliw? May buntagon, nagpasalamat ko din na himamat ka na mo din buntagon. Kaya sa dugan ng panahon, karon pa may kita di lang sa picture ko sa personal lang yun. Kini, salamat po sa mga head office ni mo, Gov, na dami mo dire. Ang akong isip livelihood nga tuno ni ex-kagawad na hindi kapupukot, ako di-emphasize na yung nga ang tanan nga nanagat din almost katong na siguro or labaw pa nga naagod sa dagat at salig. So, ang akong ipabot ako ni Mogol, ang amo lang problema, kini among pukot, kay, halimbawa, kini among pukot, maigo sa liba-liba, mga illegal fishing, so luoy kayo. So, kami, naog din nga, kami mananagat, masuputaran kami o ka na masag, para panagat namin, especially ka lang pukot. Yan, nag-histo po tao ka ng itong tubig. Murag labaw pa ako. Labaw pa katong nga nagdag. Mao guni mo panginabuhi gud nga for life na guni mo panginabuhi mananagat yun. Pila ra ba yung tao di kayo mananagat din nagsalig lang po sa pangumba or mga sakayan na nagpasayro. Muslim gud mananagat. Mao na nga ako lang gud nga manghinaon kami nga tagaan ninyo og gamay tabang sa mananagat kay ang sa ahong puro gud mananagat puro 4 puro 5 puro 7 tulo o 4 ka puro go na mahinaw ta ko nga maabot na mo nang among akong gi kuan mo ko
Dapat ka puro me. Sir, oo. Nalanik ko na. Mone, mau na ko daghan kay mga mong yung tao kay dihay sa DA nakadawat og mga kami meron kami mapasahon. Mahinaw na ko gob na mao di ang pasalamat mo ko nga naabot ka na mo maabot direct ang muting ko. Sige, salamat. Salamat kagawad. Salamat buhay ka kagawad. Basta kami sa provincial government akong kalipay na panatagaan yung kahigayunan na makikimamat ka inyong tanan, among matunggan ang inyong mga tingog, personal na among makikaan ang inyong kahintang, ang inyong sitwasyon, akong kalipay na namong sa tinubra na natagaan tawag kahigayunan. Ha? So, okay na. So, pasalamat ko ninyong tanan. At least, approve na ang inyong request na tubig dire. Natay ituga. Approve na. Approve na. Approve na nato ang inyong tangke. Ang tangke. Approve naman. Ang inyong mga request na mga pupot, na mga additional na request na tabang sa panginabuhi. Importante na. Atong mga bamboo products, ha? Tabangi paling ang provincial government sa Mampungang kay natay program 1 million trees. 1 million trees ang atong tanong sa Tibo, Bohol. So, makatabang na himuon na itong natay nursery diri para i-distribute sa mga lungsod na mga Bohol sa CPG. So, tinadamag langan, tungkol kay napatay mga next appointments, napay mga lungsod na nagpaabot na ito karong buntag. So, dakong pasalamat na ninyong tanan sa inyong pagtanggong karong buntag. Tagang salamat sa inyong pagtanggong. Sa karon, tagaan nato kahigayunan ang anak ninyo, Garbo sa Carlos B. Garcia. Nilingkod karon isip usa sa atong mga board members. Siya ang chairman sa komite sa kababaihan ug sa mga kabataan-unan. While lain kung dili ang atong pinalanggang board member Franz Garcia. Sigado natin sa masukang pakpak. Ang pakpak na tinuray. Pakpak na tinuray. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Okay. Grabe, ang governor dyan introduction na ako sa atong palapakan. Ang atong gobernador, Governor Artiac. God is good. Hinay. Ako'y balik. God is good. All the time? Yes. Sakto kay karon magpasalamat jud ta sa atong labaw na magagahom. Kay karon nadunggan na jud nato na mga project na ihatag sa atong probinsya, labi na dinhi sa atong lungsod sa Pitogo, sa President Carlos B. Garcia. O ako sad, bago ko magsugod, akong dakong pagtahod sa atong mga officials na naadinhi, sa atong gobernador, si Governor Artiac, kuyog sa atong mga department heads na naadinhi karon. So gidala jud niya ang Kapitolyo dinhi sa atong isla, sa ato sila palapakan. Ako sa dakong pagtahod sa atong pinakapugihan, awarded na mayor kay karon. Kung nakahibaw mo, ang atong lungsod nakadaog og usa ka award ang MMK. Usa to? Mayor? Malinis at masaganang karagatan. So atong palapakan, si Mayor o atong Vice Mayor. Nasa Abad o atong mga kagawad na naadin karon. And then, of course, ang atong mga kapitanes na pangulahan sa atong ABC, Kapitan Kenneth, na dinhi ang 23 ka barangay, and then of course ang atong host, ang inyong isla, na dinhi si gwapo na Kapitan Joko, kuyog sa iyong mga barangay officials, and then kinsa pa ang atong tanan-tanan ng mga bisita nato. So, kamusan? So, karon nalipay ba mo sa inyong mga nadunggan? Kay tungod na atong gobernador, ang atong probinsya, during election, ingon jud sila na sa atong grupo, buhat ang pasultihon. So mao, nagpakita jud siya dinhi sa atong isla sa Lapinig. Na kapila naman mo na bisitahan o gobernador?
Naisauna, o niya, karon jud bago pa nilingkod, pero nakabisita natin sa atong isla. So magpasalamat na niya o sa mga ang tibuok official sa atong probinsya. O karon, ako sa magpasalamat sa kaninyong tanan, sa mga kapitan na naadinhi, kay inyong gipakita ang inyong suporta sa atong mga officials na naadinhi karong buntag. Ay tungod ninyo na ami dinhi. Kanya pareho sa giingon ni Governor na nagpasalamat sa siya sa inyong gihatag na suporta, maong karon magtrabaho nami. Kanya kami mga board member, ako may representative karon sa Sangguniang Panalawigan o karon absent sad mo sa among session. Kay tungod na naggusto jud nako mautubang ninyo makahimamat ninyong tanan. O karon ako lang ibalik kami mga board members ninyo dinhi sa Segundo Distrito magtinabangay mi para sa kaayuhan sa atong distrito. Unya labi na pareho sa akong amahan na dapat jud na ay usa ka representative ang mga taga-isla. So ako gusto jud nako ipadayon ang iyang mga programa. O karon hingon nila na ako ang nagunit sa komitiba sa education o sa women. Kaya gusto na ko ipadayon gihapon ang programa sa among pamilya na education is hope. O karon kita nga mga bata din gusto na ko sila i-encourage na mo eskwela jud sila para naay mo sa kabata din na pwede mahimong profesional. O pareho kailaman jud mo sa akong ama na si Jerry Garcia. Pareho ninyong tanan usa ka mangingisda, taga-tugas. Kaya tungod sa edukasyon o sa paningkamot niya, nahimo siyang inhenyero. So dapat nakadyoy ko sa kabata din na musunod niya. O niya, pwede sila mahimong mga leaders, young leaders sa atong lungsod. Na ay pwede musunod ni Mayor Iping, na ay sa kabata din or pwede na ay sa kabata din na pwede mahimong board member pareho na ako. So kana, maong na ako din kay gusto na ako ma-inspired sila. O karon, nadunggan sa nato na daghang programa ang atong probinsya para sa atong mga kababaihan o sa kalalakihan. Wala dyan na gender equality ta. So kamunta na atay mga livelihood. So magpasalamat ta. O niya, siyempre, ako proud jud ko na naay usa ka taga-isla dito sa probinsya. Kay ako sad ang sigig follow up nila para natong tanan. So